Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Amihan, Shareline, low pressure area, magdala og ulan sa BSKE Undas Break. Sa local news, giawhag sa COMELEC ang mga botante nga muanhi og sayo magdala og kodigo. Visayas Command nagdeploy og duha ka helicopter sa Negros Oriental para sa BSKE. Kapulisan sa Central Visayas anaa sa full alert status alang sa BSKE. O sa national news, giawhag ang mga Pilipino sa pagpili sa matinud-anon nga kasaligan nga bet sa BSKE. Duha ka adlaw nga eleksyon sa tibuok nasod nagsugod na ang liquor ban. Sa international news, Hurricane Otis sa Mexico kadaot nga nakita sa binilyon. Sa entertainment news, ang aktor sa Friends nga si Matthew Perry namatay sa edad nga 54. O sa sports news, football, ang mga Pinay napildi sa Australia sa Olympic qualifier. International feature, walay mas maayo ang Peruvian nga mag-aawit. National features, grave branding, artist sa Albay. O sa trivia, Cagayan de Oro street name. O magpadayon tagpaminaw sa news diri sa Pinoy Rob News Channel. Sa weather forecast, Amihan, Shareline, low pressure area magdala og ulan sa BSKE Undas Break. Ang Pilipinas gitakdang makasinati og sagol nga kahimtang sa panahon atol sa long weekend. Dungan sa barangay ug sangguniang kabataan elections ug All Saints Day. Matod sa Pag-asa, ang State Weather Bureau usa ka low pressure area nga mahimutang 2,110 kilometers silangan sa Mindanao mahimong mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa ulahing Domingo o sayo sa Lunes. Bisan og dili kini posible nga mahimong tropical cyclone. Sa laing bahin, sa Sabado Domingo kadaghanan sa nasod makatagamtang sa init nga panahon uban ang pipila ka localized thunderstorms sa nagkalain-laing lugar. Ang amihan o amihanang sidlakang monsoon magdala og hinay nga pag-ulan sa Cordilleras ug Cagayan Valley. Ug ang Shareline nga moporma karong Domingo mao ang pasiunang pag-ulan sa Bicol Region, Mimaropa ug Eastern Visayas. Gikan sa election day sa Lunes hangtod sa Biyernes, ang hiniusang epekto sa Shareline ug low pressure area moresulta sa katag-katag nga pag-ulan ug pampanalugdog kilat sa Visayas, Bicol Region, Caraga ug Quezon Province. Ang Pag-asa ni pagawas og mga pasidaan bahin sa posibleng pagbaha sa ubos nga mga dapit o pagdahili sa yuta sa bukirang rehiyon tungod sa dugay nga pag-ulan niining panahona. Giawhag sa Commission on Elections ang mga botante nga moadto og sayo alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections karong Oktubre 30, 2023. Diin na dunay mga oras sa botohan gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Gitambagan ni COMELEC Chairman George Garcia ang mga botante nga magdala og kaugalingkong cheat sheets sa ilang napiling mga kandidato ug likayan ang paggamit og cellphone sa mga polling precinct. Ang mga ID card dili obligado, apan ang pruweba sa pagkatawo mahimong hangyoon. Ang negatibo nga resulta sa pagsulay sa COVID-19 wala kinahanglana sa pagbutat o giawhag ang mga botante masusihon daan ang ilang mga polling precinct gamit ang precinct finder sa COMELEC. Adunay 23,254,958 karehistradong SK voters ug 67,839,851 ka-regular nga mga botante alang sa barangay polls. Ang gipasiugda mao ang sayo nga pagbutar ug pagpangandam alang sa adlaw sa pinilian. Visayas Command nagdeploy og duha ka helicopter
sa Negros Oriental para sa BSKE. Ang Visayas Command o VISCOM sa Armed Force of the Philippines nagdeploy og duha ka combat utility helicopter lakip ang Black Hawk o Bell helicopter ngadto sa Negros Oriental isip pagpangandam sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023. Kini nga mga helicopter ipahimutang sa Camp Leon Kilat sa Tanhay City ug mo-operate ubos sa kontrol sa 302nd Infantry Brigade. Ang deployment kabahin sa usa ka contingency plan aron matubag ang bisan unsang potensyal nga dili maayo nga mga insidente. Ilabi na sa panahon sa pagdala sa eleksyon returns human sa panahon sa pagboto. Kini nga lakang gitumong sa paghatag og kinanaling nga close air support sa ground troops nga motubag sa maong mga insidente. Pagsiguro sa kaluwasan o seguridad sa mga botante ato sa proseso sa eleksyon. Ang Negros Oriental gipaubos sa COMELEC control tungod sa nangaging mga bangis nga insidente. Ug ang AFP nakadeploy na og 2,719 ka personnel sa probinsya. Ang mga tropa nagpahigayon og mga operasyong militar, mga operasyon sa checkpoint, ug nasiguro sa mga sentro sa botohan aron malikayan ang pagkabalda sa mga komunistang grupo sa panahon sa eleksyon. Ang VISCOM komitado sa pagsiguro sa kaluwasan sa katawhan o sa kalampusan sa eleksyon. Pakigtambayayong sa nagkalain-laing ahensya aron mamintinar ang kahapsay ato sa proseso sa eleksyon. Niadto Oktubre 28, ang COMELEC nakatala og kinatibuk ang 25 ka validated election-related violence incidents sa nasod diin tulo sa Visayas region. Uganian nata sa local news. Giawhag sa COMELEC ang mga botante nga moanhi og sayo magdala og kodigo. Giawhag sa Commission on Elections ang mga botante nga moadto og sayo alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections karong Oktubre 30, 2023. Diin na dunay mga oras sa botohan gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Gitambagan ni COMELEC Chairman George Garcia ang mga botante nga magdala og kaugalingkong cheat sheets sa ilang napiling mga kandidato ug likayan ang paggamit og cellphone sa mga polling precinct. Ang mga ID card dili obligado, apan ang pruweba sa pagkatawo mahimong hangyoon. Ang negatibo nga resulta sa pagsulay sa COVID-19 wala kinahanglanan sa pagbutat o giawhag ang mga botante nga susihon daan ang ilang mga polling precinct gamit ang precinct finder sa COMELEC. Adunay 23,254,958 karehistradong SK voters ug 67,839,851 ka regular nga mga botante alang sa barangay polls. Ang gipasiugda mao ang sayo nga pagbutar ug pagpangandam alang sa adlaw sa piniliay. Ug karon mga ka-Rob, adlaw na sa pagpiniliay ug niadto ang Pinoy Rob team sa usa ka barangay sa Carmen diin na ay mga footage sa mga nanggiboto. Ato ning tan-aw. Ako si Police Senior Master Sergeant Chaplin Silaras. Sir, Team leader diri sa West City Central School nga Police Center. Diri sa Barangay Carmen. So far ang status nato diri sa West City Central School Police Center, dunay sa total registered voters diri nga more or less 19,000, no? Then ang atong estimate diri nga nakasulod na sa mga siguro mga 8,000 ka
voters. And then, ikan sa sugod, nag-start sa alas 7 sa buntag, hantod karon bali anang na ang mga gapanghitabo nga ay mga kuyapan o sa so far kaloy sa Ginoo wala man, no? Maayo ang dagat, maski daghan usay magdungan ang tao, labi na kaniya mga alas 7 taman sa alas 8 karon medyo dili na pud kayo ingon nga pareha kaganiya kan dasok ng tao. So under control kay naman po daghan nga ato ang mga interagency nga mga grupo nga nag-support sa to ang kining ni ang barangay and SK election 2023 na ay taga Bureau of Fire, na ay taga Task Force Oro sa Philippine Army, napod ang Oro Rescue sa city. So far, na-assist na tumayo ang mga tao, walay problema o maayo ang dagat. Oh, mana okay raman ang pagbutar, dali raman. Okay raman, hapsay man kay wa may kayo tao. Kay diri raman gud sa kwan Carmen ang eleksyon. May man ang pagbutar. Okay man so far, okay ang among presinto, although cluster siya kay naganamanam raman god ug abot. Dili para sa uban nga murag nadungan gid sila ba so medyo lugay. Mga ano lang siguro 20 to 25 minutes lang nakagawas naman dahil may noon gali karon mas prefer na ko ang karon kaya nai-watcher yun na namin si Musosulo and although separate layo sila pero at least matanaw gid ang butar kaya naman yung wata ka malun sa ipamuhaton sa una gawas na maguntanan ang watcher karon naa sila pero naging sila area na diya sila pwede mag-stay. Please subscribe and follow and share Pinoy Rob News Channel. Sa national news, giawhag ang mga Pilipino sa pagpili sa matinud-anon kasaligan nga mga bets sa BSKE. Tulo ka adlaw sa wala pa ang barangay ug sangguniang kabataan elections, si Bishop Milo Vergara, ang Vice Presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, nidasig sa mga Filipino sa pagbutang sa matinud-anon ug kasaligang mga kandidato. Sa usa ka pakighinabi, gipasiugdan ni Bishop Vergara ang kamahinungdanon sa pagtuman sa mga obligasyon isip lungsuranon o giawhag ang mga botante sa pagpili og mga kandidato nga adunay integridad nga makatampo sa pag-uswag sa barangay o sa nasod. Iyang napatikdan nga ang pagpili sa matinud-anon ug kasaligan nga mga opisyal sa barangay mahinungdanon alang sa pagpalambo sa susamang mga kalidad sa pagpangulo sa masundnong level. Iya na matikdan nga ang pagpili sa matinud-anon ug kasaligan nga mga opisyal sa barangay mahinungdanon alang sa paglambo sa susamang mga kalidad sa pagpangulo sa nasudnong level. Nga sa katapusan makatampo sa pagpalambo sa maayong sistema sa gobyerno sa Pilipinas. Ang BSKE gikatakdang mahitabo sa Oktubre 30, 2023 nga nagtimaan sa unang BSKE sa Pilipinas sukad ni adtong 2018. Ang mensahe ni Bishop Vergara nagpasiugda sa kamahinungdanon sa pagpili sa responsable o kasaligang mga lider sa tanang level sa gobyerno. Duha ka adlaw nga eleksyon sa tibok nasod, nagsugod na ang liquor ban. Ang nationwide liquor ban alang sa 2023 barangay ug sangguniang kabataan elections nga mulungtad hantod sa adlaw sa eleksyon karong Oktubre 30, gipatuman na sa mga otoridad. Ang mga unit sa kapulisan sama sa Fort Bonifacio Substation 1 sa Taguig City, maoy ni pasiugda sa pagtuman sa pagdili. Nagsugod sila sa pinaagi sa pagpahigayon ug mga pagsusi sa daghang mga establisimento sa Bonifacio Global City. Diin ang uban nakit-an nga adunay mga ilimnon nga makahubog sa mga lamesa bisan pa sa pagdili. Samtang ipatuman sa kapulisan ang maximum tolerance, nipahimagno sila sa mga establishmento. Ang mga makalapas sa liquor ban mahimong mag-atubang ug silot nga isa hangtod sa 6 ka tuig nga pagkabilanggo o pagkawala sa ilang katungod sa pagbutar. Subay sa mga balaod sa eleksyon.
O gandian na ta sa international news na bahin. Hurricane Otis sa Mexico, kadaot nga nakita sa binilyon. Ang footage sa mga nakasaksi gikan sa pagkahuman sa Hurricane Otis nga mibanla sa Acapulco, Mexico, napakita sa halapad nga pagkaguba tungod sa Category 5 nga bagyo. Ang video nga gifilm sa Hotel Hudson nagpadayag sa daghang naguba nga mga bintana, nangatumba nga mga kahoy ug nabahaan nga mga swimming pool. Gihulagway sa nakasaksi nga ang mga kasinatian usa ka oras sa kalisang uban sa bagyo nga nagduso sa tubig ngadto sa ikawalong andana sa hotel. Inubanan sa imperesibo nga dahunog sa hangin na buak nga bildo ug ang pagbati sa hotel nga naglihok sama sa usa ka linog. Ug sa entertainment news na bahin, ang aktor sa Friends nga si Matthew Perry namatay sa edad nga 54. Matthew Perry nga nailhan sa iyang papel isip Chandler Bing sa salida sa TV nga Friends nakit-an nga patay sa iyang balay sa Los Angeles sa edad nga 54. Nadiskobrehan siya nga unconscious sa usa ka hot tub o bisan pa sa mga paningkamot sa mga first responder mahimo niya dili mabuhi pag-usab. Samtang adunay una nga mga kabalaka bahin sa usa ka posible nga pagkalumos ang hinungdan sa kamatayon na pabilin nga walay pagkumpirma. Si Perry adunay kasaysayan sa pagkigbugno sa pagkaadik, lakip ang mga pangpawala sa sakit ug alkohol ug nakasinati og dakong mga problema sa panglawas kaniadto. Sa iyang memoir, gipaambit niya ang iyang mga pakigbisog uban ang kaligdong. Walay nakit-an nga droga sa lugar ug walay timailhan sa foul play. Ang balita sa iyang pagkamatay mitulto sa pagbubo sa kasubo gikan sa industriya sa kalingawan. Ang paghulagway ni Perry ni Chandler Bing sa Friends naghimo kaniya nga usa ka minahal nga tawo sa kalibutan sa telebisyon. Ug siya kauban ang iyang mga kauban nga bituon nakigsabo sa daghang sweldo sa panahon sa pasundayag. Nagpadayon siya sa pagpakita sa lain-laing mga pelikula o mga salida sa TV. Si Perry nominado alang sa daghang Emmys ug wala pa naminyo. Sa sports news, football, ang mga Pinay napildi sa Australia sa Olympic qualifier. Sa duha sa AFC Women's Olympic Qualifying Tournament, ang Philippine Women's Football Team gipildi sa Australia sa score nga 8-0. Sila si Sam Kerr ug Caitlin Ford sa Australia parehong nakapuntos ug hat-trick sa usa ka impersibong pasundayag. Bisan pa sa ilang miagi nga kadaugan batok sa Chinese Taipei, ang superior nga ranggo sa Australia, number 11 sa kalibutan, nagpamatuod nga mahigiton kaayo alang sa Pilipinas. Kini nga kapildihan nakabutang sa peligro sa kampanya sa Olympics sa mga Pilipina. Tungod kay ang nag-unang team sa mga grupo ug ang labing maayo nga second-ranked team ang makaabante. Ang ilang sunod nga duwa mao ang batok sa Iran sa Nobyembre 1 nga nagtapos sa ilang kampanya sa Olympic qualifier sa Group A. Sa international feature, walay mas maayo ang Peruvian nga mag-aawit. Si Luca Reyes, usa ka inila nga Peruvian singer, namatay 50 ka tuig na ang milabay. Nailhan nga Golden Black Woman, ang iyang kinabuhi, gimarkahan sa mga pakigbisog o kakabus. Ang iyang kinabuhi, gimarkahan sa mga pakigbisog o kakabus. Bisan pa sa iyang mahigiton nga mga kahimtang, nabantog niya pinaagi sa iyang makatandog og dramatikong mga kanta sa gugma o kasubo. Gihimo ni Reyes ang iyang kasakit ngadto sa arte na himong inspirasyonal figure para sa
Peruvian nga mga babaye ug sa LGBTQ+ community. Ang iyang talagsaon nga tingog ug artistry nagpadayon sa paglanog sa Peru ug ang mga paningkamot nagpadayon sa pagpaila sa iyang musika ngadto sa tibuok kalibutan nga namaminaw. Usa ka record label sa Madrid ang nagpagawa sa usa ka koleksyon sa iyang mga kanta nga naglaom nga mahatagan siya og pag-ila nga angay niya parehas ni Edith Piaf ug Billie Holiday. Si Luca Reyes nagpabilin nga usa ka hinigugma og dili hitupngan nga numero sa musika sa Peru. Sa national feature, grave branding artist sa Albay. Nailan si Jeffrey Refran sa iyang grave branding nga arte, diin iyang gipantalan ang mga lapida nga adunay mga logo sa paboritong tatak sa namatay nga mga individual. Ang tradisyon nga gisunod sa pamilyang Relev sa Albay nagpasidungog sa panumduman sa ilang amahan sa usa ka gaan nga pamaagi. Sulod sa mga katuigan, lain-laing mga logo ang gipintalan sa lubnganan uban sa artwork karong tuiga inspirado sa Tancot Pomade brand. Ang arte ay usa ka katawanan nga pasidungog sa gugma sa ilang amahan alang sa kana nga tatak. Nga nagpakita sa iyang tinguha alang sa usa ka lahi nga estilo sa buhok. Kining talagsaon nga tradisyon nga nakagamot sa kultura Pilipino, nagtumong sa paghinumdum sa mga mitaliwan uban ang katawa, pagpreserbar sa ilang panumduman sa mamugnaon o dili tradisyonal nga paagi. Kini usa nga paagi sa pagsiguro nga ang kabilin sa ilang amahan magpadayon pinaagi sa ilang talagsaon nga pagpahayag sa pagtahod sa mga patay. Sa trivia, Cagayan de Oro street names. Ang mga ngalan sa kalye nagsilbi nga mga timaan sa kultura sa mga lungsod ug syudad nga nagpakita sa ilang kabilin ug mga kinaiya sa mga residente. Sa kasaysayan, ang Kalye Real mao ang prestihiyosong nagunang dalan sa panahon sa kolonyal nga Espanyol nga napakita sa Casa Real ug paingon sa San Agustin Church. Ang Kalye Real mao na karon ang General Nicolas Capistrano Street nga nagpasidungog sa usa ka lokal nga lider nga misukod sa mga puwersa sa Amerika sa panahon sa gubat sa Pilipinas Amerikano. Ang North Divisoria nga kaniadto gingadlan sunod kang Tirso Neri miila sa iyang papel sa pagpuno sa liber troop ato sa samang gubat. Ang South Divisoria nahimong RN Abeluela Street. Bisan kung ang pagpili sa ngalan makapalibog. Aron mas makarepresentar sa lokal nga kasaysayan, si RN ang dalan Abeluela, inahanglan nga ilisan og ngalan aron pasidunggan si Jose Roa Y. Casas, ang unang napili nga presidente sa probinsya sa lalawigan sa Misamis ubos sa revolusyonaryong gobyerno ni Aguinaldo. Kinsa adunay dakong papel sa panahon sa unang republika sa Pilipinas. Og sa atong Christmas countdown, aduna na lang tay 56 days before mag-Christmas. Og mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og gawas sa nasod. Padayon sa pagpamina og paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel o daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usap pa na mag-support and subscribe and turn on notifications for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.